Maayong adlaw mga ka-extraordinary. Karong adlaw na ako karon diri sa Puerto 2, Cagayan de Oro City. Na ako karon mga idol diri sa ukay-ukayon sa sapatos. Kay kini laging mangita ta og barato, so diri kita padulong sa ukay-ukayan. Actually daghang kayong barato diri nga pwede nimo mapilian. Kay diri sa ukay-ukayan mga idol, kung kugihan lang gyud ka mamili, makapili man ka og nindot og lig-on. Para sa mga idol ako diha nga gusto makapili og barato og mga lig-on nga sapatos, tudloan ta mo mga idol sa mga teknik nga atong ngayon nga buhaton para makabarato ta sa atong napilian nga mga ukay-ukay nga sapatos. Mo ni ang teknik mga idol, paminawa mga idol. Para ni sa gusto makasave diha nga gusto makapalit og barato, pero kung wala mo lang tipid daghan mong kwarta, so ayan lang mong paminaw niya akong tips para sa inyo. So kato lang gusto maminaw no, nga gusto nga makapalit og barato og lig-on nga sapatos. Kay kung mauna mo kayo mga idol, make sure lang jud nga wala ta nagdali no, wala tay laing lakaw. Kay kini mangud nga teknik akong itudlo kanyo karon mga idol is kinahanglan sa taas nga oras para makadiskarte ka og tarong, and then makapili ka og sakto dayon lig-on, kawas ka lig-on barato ra imong mapalit nga sapatos. Labi nang yun nga imong dala nga kwarta is budget lang gid nimo para sa kanara nga presyo sa sapatos, and then gusto ka makapili og barato nga lig-on nya kanang kaya nimo palito ng sapatos, so kinahanglan ka mo diskarte para makabarato, makapili og sakto og barato nga presyo sa sapatos, and then lig-on pod. So taas na kay kong istorya no, wala pa ko kasugod kung unsay ang gid nga ngayon buhaton nga tips para makabarato and then makapili og sakto og lig-on nga sapatos. So magsugod na ta mga idol, so paminawon ninyo mga idol ha. So para ra gid ni sa katong mga gusto makabarato, makatipid, and then nag-budget pod sa ilang kwarta nga gusto makapalit og barato, lig-on og nindot pod nga brand sa sapatos bisan ukay-ukay lang. Well, actually mga idol, depende ra na sa inyong diskarte mga idol kung saan ninyo pagdiskarte nga makabarato mo, makapalit mo og lig-on og nindot nga brand sa sapatos. Kay kini manggod ang diskarte nga akong gabuhaton mga idol, every time magpalit ko og sapatos nga ukay-ukayan para makatipid ko, and then nindot pod nga brand sa sapatos akong mapalit. Mo ni akong ginabuhat mga idol, paminaw mga idol. Ang akong teknik manggod mga idol, pag makapili na gay kong sapatos nga akong nagustuhan, ako din ang isukod, akong isuot, and then mangutana din ko sa tag-iya kung pila ang presyo. Ang tag-iya gipangutana para kung mahangyo ka, makahangyo ka. Pag moingon na gani ang tag-iya nga kana mao na ang presyo sa sapatos, pag dili ko kauyon, medyo mahalan pa ko, ako nang hubo ng sapatos, mamili na pud ko utro. Sabay lingo-lingo dayon sa ulo, pag ingon dayon nga, okay mahala gamay ra man akong budget dala. Ang utan naman day na ang tagyan dayon makadungog sa mingon man day nagpila man day imong budget miga ora gid taon niya akong budget dala ate 200 jud taon. Mingon man day na siyang hala pag sinilas na lang kanang diri mga sapatos mo pagpalit nga 200 man day yung budget. Bitaw mga idol, kaluoy-luoy din nga simnaong para makahangyo pa ka sa tagiya. Ayun jud pag pinilingon diha nga ma-afford nimo na nga ang presyo nga iyang ibungat. Gusto man ka makabarato, makahangyo, so maluoy-luoy effect gamitan na imong acting ya. Og maura to mga idol, salamat.